First time pagod na ako guys nakasuway og gym no nga ni aircon ang tugnawa man di ay. So guys, we're going to the gym. So na-gym sa condo guys sa Ubos. And the funny part is wala ko dala nga tumbler sa kanya ko gamit. It's okay. Importante maka-gym. Let's go! So, outfit check sa ta, guys, no? So, padulong ito sa gym, guys, sa Ubos, guys, within the condo. And, of course, guys, libre gawan siya. So, mag-gym yun ta, kapapasingot ba, no? Sa ka. Since limited naman nilang equipment tagay, guys, so, atong program karon is bicep and back. Of course, guys, need ta mangitag paagi para maka-workout yun ta. Kaya bawa na ka, health is wealth baya guys, noong saray ka. Pinaka-favorite po na ko ng back guys, bakit ako kahit na tulikod no, para ma-power kayo ba. Dili pag nawala ng atong posing-posing guys, mampagana ba, kuning nun ba nga, dutag pump, uy. Sibaw ba mag guys mo sinakadaghan dagay, kiniilahang pang cardio, pero wako may reklamo ha. Pasalamat kaya mo kalibre naman. First time pagod na ako guys nakasuway og gym no nga ni aircon ang tugnawa man di ay. Bisan og kuwang ilang mga equipment diri guys, mangita gyud tagpaagay guys no. Usap pod lindot lang community diri kay mga buutan ng mga tao. Labi na si Sir ako kauban sa back day nako. Nagisabay pa kusgan pagod kaayo. So mga to guys, see you sa next video. Peace.